ay for mami nag-viral human giluwas ang iya mga alagang ero taliwa sa peligro sa sunog dito ni kagahapon sa may barangay Geso sa may Dakbayas Mandawi. Tinuod kita ko ani. Ambak pa dun siya. Pero giuna niya itsa ang katong iyahang mga binuhing ero. Pero adyo'y namunit sa mga gipangitsa niya. Nay mo cellphone. Namunit sa cellphone. Gipangita to ron katong maong kining amot driver habal-habal ba to or Caught on cam ka kuya. mao na diha. So ato sang siren ang kining report pinaagi ni Cap Lodi. Sa tunga sa makalilisang nga sunog sa Santo Niño, Barangay Gezo, Mandawi City. Gipakita ni Emily Maningo ang kaisog nga labaw sa iyang kaugalingong kaluwasan aron maluwas ang iyang mga alagang iro niadtong Miyerkules sa buntag Disyembre 10, 2025. Samtang nikatap na ang mga baga og itom nga aso og kusog nga kalayo, milokso siya sa balkonahe og hinay-hinay nga giitsa ang matag iro ngadto sa mga tawo sa ubos. Wala niya gihunahuna ang iyang kaugalingon. Ang iyang tugyanan lang mao ang kaluwasan sa iyang mga alaga. Subay niini, nanawagan ng mga fire responders sa Dakbayan sa Mandawi. Alang sa nisawo sa cellphone ni Emily nga i-turn over kini sa Barangay Hall sa Barangay Alang-Alang, Mandawi City. Makita sa video nga usa ka lalaki nga nagsulob og puti nga helmet mao'y nakasawo sa cellphone. Apan hangtod karon, wala pa kini nauli. Saludo ang Dakbayan sa heroic act sa maong furmami. Ingon man sa mga bombero ug sa mga tawo nga nagtabang sa pagluwas sa kinabuhi sa tao ug sa mga binuhing iro. Alang sa XFM Trending, kini si Katropang Cap Lodi, XFM News.